Mga igsoon, kung nahinumdum mo gahapon sa itong Ebanghelyo, atong nadungog nga mga Pariseo, nangita og ilhanan o mga sign kung si Jesus pinadala ba gayud sa Dios. Daghang gipangbuhat nga mga milagro ang atong Ginoo, ug nakita nila ang mga kahibulungan nga magibuhat sa atong Ginoo, mga extraordinary miracles that will lead them supposedly to believe nga si Jesus gikan gayud sa Dios. Nakita na nila kini apan unsa may nahitabo, nagpakabuta gihapon sila sa ilang nakita. Sa Ebanghelyo nato karon atong nadungog nga dili lang ang mga Pariseo ang murag kulang og pagtuo kang Hesus, no? Kundi pati usab ang iyang mga tinun-an. Nabati sa atong Ginoo nga ang iyang mga tinun-an dili pagayod puno diha sa ilang pagsalig og pagtuo sa atong Ginoo. Ngano man, tungod kay sa dihang didto sila sa sakayan o usalang kapan ang ilang dala, murabag naiki sila. Kay ba mag-unsay naiki? Aksyon na aksyon o kabalaka, no? Bitaw na balaka gayon sila kay unsaon sa pagkaigo sa usa ka pan ngadto kanilang tanan. Ug nasayod sila, ug nasayod si Jesus nga murag mao kini ang ilang gipanag-istoryahan. Mao na nga giingnan sila ni Jesus. Nganong naghisgot man kamo sa wala ninyo pagdalagpan? Wala ba gihapon kamo makasabot? Bugo na ba gayud kamo? Wala ba gihapon ninyo makita? May mga dalunggan manunta kamo, dili ba kamo makadungog? Mga igsoon, ngano nga mauman kini ang nasulti ni Jesus ngadto sa mga tinun-an. Tungod kay murag kulang man ang ilang pagtuog pagsalig gihapon kaniya, ug nabalaka man sila nga usara kapan ang ilang dala. Mao na nga gi-remind sila ni Jesus kung unsa ang gihimo niya nga milagro sa dihang iyang gipadaghan ang 5 kapan ug 2 ka isda ug gipakaon kini sa 5,000 ka mga tao. Giingnan sila ni Jesus, wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 kapan alang sa 5,000 ka mga tao? Di ba adto naman pagani gihapoy salin o sobra daghan kaayo, wala ba gihapon kamo makasabot niini? Mga igso, nakasulti si Jesus nini ngadto sa mga tinun-an, kay nabati man niya nga anaa sila sa kabalaka sa dihang usara kapan ang ilang dala. Murabag ang buot ipasabot ni Jesus kanila, sa mga milagro nga akong gipangbuhat, wala gihapon ninyo kini makita ug kulang gihapon kamo pagsalig kanako. Mga igsoon, sa inyong kinabuhi, siguro adto naghihigayon nga kamo nakasinati nga sa dihang aduna kamoy mga problema ug biduol kamo sa atong Ginoong Hesus nangayo sa iyang panabang ug kamo gayud iyang gitabangan, di ba, no? Kita nakasinati niini. Pero adunay higayon kung makasinati na putag mga bugat nga mga problema, mo aksyon na sad tag kabalaka, no? Ug usahay tungod sa kabugat sa mga problema, unya sa sige natog ampo sa Ginoo, murabag wala ta madungog sa Ginoo, mao na nga mawala sad ang atong pagsalig kaniya. Pero ang mensahe nga gusto ipabot kanato sa Ginoo nga sama sa mga tinun-an, gusto niya nga atong balikan unsa ang iyang nahimo nga milagro o panabang dinhi kanato sa una itong mga higayon nga aduna tay mga problema. O nga ato kining mahinumduman permi, no? Kay mao kini ang magdala kanato sa ato gayong pagsalig kaniya. Murabag mao ni ang giingon
kanato sa Ginoo, sa una sa nagkaproblema ka og misampit ka kanako, wala ba kanako tabangi? Di ba gitabangan taman ka? O karon nagkaproblema na sad ka pag-usab, nganong mabalaka man ka? Kung sa una gitabagan ta ka, unsa pa kaha karon? So nganong nga mabalaka man ka? So mao kini ang mensahe kanato sa Ginoo, mao na nga kun murag maluya ta tungod sa atong problema, recall how God helped you when you were in crisis, and believe that with the present problems and crises you encountered, God will still there to help you. Mao na nga ang message, the message of God to us. Why you have to worry? Why you have to worry? Manindog kitang tanan.